Ito matilibutan. Hindi ba nasulta ko na ano? Ito sa nagtaya namin. Sige ka sumbangaw dito. Sige kay pangutan ang. Kaya mo tayo sundang kay? Ha? Sundang. Sundang? Baka tayo pa nito. Baka sa sundang kami. Hi, Ma. Hi. Hello. Hi. Paano meron siya? Collection. Nalilaw ka tayo ng sumbi. Maayong buntag everyone, kumusta naman mong tanan diha? I hope you guys are doing well. Ni matatag sayo and time check, it's already 4:30 AM. Very early pa jud pero kinahanglan jud nato nga mumatag sayo kay naatay lotoon nga turon. And after this, naatay udtuon, naatay kuhaon. Among gionda ang birthday girl. So mauna ni may tabo every year. Timing kayo ang birthday sa akong cousin kay maatol jud nga Thanksgiving sa punot or sa bungsod. Ug mauni ang view diri sa isla, then mag-start na taghakot sa atong mga dadunon. Tedeng. Hi, Tia. Guwapa. Okay nga po, guwapa. Ana, tiyo. Kaugit na. Hello. Basta rin lang. And we're here pangga, abot na jud ta sa among bunsod, og pag-abot pagani ni Papa maupay pagtaak sa dagat, nakakita na siya og jellyfish, very delikado nga klase sa jellyfish, maong iyang gipalayo og labay. Kay basig manaog taon niya, madisgrasya ta ato, simba ko lang.
Bisag gamay na lang tuod siya og mga galamay pero naapay nahabilin nga gagmay. Maong dapat careful ta og magligo-ligo tag dagat kay karong mga bulana ra ba daghan kaayo og mga syabay ang tawag namo ato diri sa amoa. So pangga sa mga wala nakahibalo diha mao ni ang itsura sa bunsod or sa punot nga dako jud kaayog tabang sa pangadaw-adlaw namo nga panginahanglanon. And as you can see pangga nagsugod na si papaglangoy-langoy diha and from time to time iyang i-check ang iyang agian kung naabag syabay kay mas maayo ning maglikay na lang tadaan. Unya nagprepare na pud ni si David sa atong sugbaan sa atong gimarinate nga bilason og naapod tay baboy nga gamay. So mauni ang iyang obra ni Papa og magtibaw siya sa punot ana langoy-langoy diha checking sa mga isda nga naa sa sulod. Unya kay ready naman ning atong uling taod-taod ra ato nang isugba ang atong mga kinahanglan isugba. At this point panggain nang gi-transfer ni Papa ang mga sud nga isda sa bulsa sa punot ngadto sa sibot. Kay kadtong mga isda didto sa unahan nga nagpundok ay mo man to silang issue ana ba mo silang pakadto sa may bulsa nga part aron dito na nimo pundokon then i-transfer sa sibot. Nya dapat sure jud og imo na siyang ihuho sa sibot kay basig masipyat ka nako diretso sa dagat mawala rang hinaguan maong very challenging jud ni siya nga part. Kasagarang magtibaw sa bungsod no mga duha to tulo ka tawo kay daghan bayag dapat nga buhaton ani unta nga part lain ang magkupot sa sibot then lain pud ang maghuho sa bulsa. Pero si Papa kay siya ra man usa ang laki sa amo ana ay duha pero mga babies pa man to pero ako okay ra unta nako nga mokuyog no pero walay magbantay sa duha nako ka body. And after that gipanguha ni Papa ang mga luko-luko nga nang lutaw kay mamurot man na sila og matandog no so kanipod ang mga lusay. Shout out di ay ko sa nagpalupad ani nga chopper char so naapod og kugtong si Papa nga nakuha dagdag na pud ni sa iyang mga alaga didto. Shout out di ay ko ni Sir Jonathan Briones, overwhelming kaayong imong comment sir, thank you so much for watching and supporting me. Shout out pud ko kay Inday Elena Vlogs ug kang Ma'am Cheryl May Tilio. Thank you so much. So as you can see pangga na atay nakita nga klase sa crab dira sa likod ni Papa no wala ta kahibalo nga nung naa na siya diha unsay trip niya siguro best friend niya si Papa. Buyan. Og kani siya mao ni siya gitawag nga tikong diri sa amoa or usapod ka klase sa buriring. So at this point gipangita na ni Papa ang kugtong kay iyang i-transfer sa laing sibot kay fragile kay ni siya no ug masama dili na pwedeng buhion kay dali ra kaayong mamatay. Then naapod tay buko-buko diri nga atong buhian kay naginusara ra man. O ato na siya buyan kay kon man siya nang manginabuhi. Ra. Bulhot ging! So time na para magkuha si Papa sa lato nga nitubo ra sa kilid sa iyang bungsod. Oh, lato kikan pasada. Tara. Support. So mauni tanan ang kuha sa atong bungsod no. Thank you so much Lord sa mga isda nga imo na pod gihatag kanamo karong adlaw. Kadaghan og mga presko pa kaayo. So by the way mauni akong mama nag-chill ra diha pero ang kamatuoran mahadlok mo na og kay na ay syabay. And then naapod tay ka kompetensya sa pagkaon og lato kaning duha nato ka body ganahan pod ni sila mukaon ani kay mo putok-putok man sa ilang baba, di ba? Mao ni nindot nga merienda kay very healthy kaayo. So at this point nagsampi na tag para halad sa atong punot. Ayaw na lang gud mug angal diha kay it's a tradition mao man ning among tinuhoan diri maong respeto ay na lang ta. So musulod na ta sa main door sa atong punot char. So ako na ning ihatag kang Papa kay siya nang magdalaan ni didto dapit sa may bulsa.
Chat ka mo tanan diri ha. So daghan kayog mga subagyo nga gagmay no, pero pasagdan na rana nato sila kay manggawas ra man na sila unya ug mudagko na ang dagat. So on our way out, naami nakita ni Papa nga isda nga natrap maong among gikuha kay masud-an man pud ni og patay naman siya. So as you can see, Papa is checking sa atong agian kay basig na ay siyabay no, maong swerte kaayo ta nga nakaamahan tag very buutan og caring. Anyway, pangga nagtuo mo nga sa land ra pwede mangimbitar syempre sa seafood o sa dagat pwede pud kang mangimbitar sa mga pambot nga moagi. Sama ani nila ni Kuya nga moadto og hilutungan, nagikan pa ni sila og biyagayag no. Arab, diri bay. Diri bay yo. Pagkuha lang diri kay. Palagi laban. Ay, kamo lang rin. Laban naman gumaaso. Umaaso. Yung gusto ka mismo. Og sa other part sa pambot na aning duha ka mermaid nga nagprepare sa atong kinilaw. So ato ra na silang pasagdan diha no. But wait, naapay mga hulog diha, so latawa sa ninyo. Ay ta, ilagi yabo nga duwa oh. Ilagi yabo oh. Ay, gihog ang kutsilyo oh. Gihog niya. So mauto ato ning balikan ang atong mga bisita kay basig mang layas char. So ato ni silang atimanon, sige pa tagain na silag masima-sima dia sa PE og biko, then ang turon, diba? Para full package jud ang ilang makuha. Nya starring pud ning atong gilabtingaw nga bilason o lamian kaayo. Nya butangan pa jud na ni Papa og pansit nga di jud mawala sa tanang handaan kay pampahaba ng buhay baya nino. So bundaki na dihag duha, balig duha ka sandok pa. Sige bay. Salamat sa inyo para, grasya. Sige. Parikoy. Dali na ka mo Nya unsa pa may dugayan mga onata, so maura ni atong handa no, gamay ra siya pero malipayon og nabusog man pudta. So all in all, naata dihay watermelon, orange, apple, turon, naapod og lato, ang atong gilabtingaw nga bilason, biko og ang pansit niya naapod og kinilaw. So makaingon jud ko nga thank you Lord, thank you kaayo sa tanang blessings nga imong gihatag diri sa amo. So mga unta. So honest review, lami jud ang turon no nga gigama ni nang aming anyway kaning akong katapad mao ni akong siswa nga kamanghuran, gwapa isog bachar. Sige. Babang. Hi. Kampan. Ano?
Mahal na to oh. Ah. Supas beto tiyo. Oh, nan kundi ibuta tiyo. May tilaw pa. May pa, marami buwan. Basta dati ng mga bata. Oh, dalawa lang ito. What? So by the way pangga mauni ang ikaduha nga bungsod ni Papa, wala lang nato tibawa kay alanganin na kaayo sa oras na apay idulong si Papa sa lungsod sa Bantayan. Nya maayo gani kay naa si Tio Pupong naka-transfer si David og si Gigi. Kay kargado kaayo ta din kusog ang hangin. Pak. Kaya may jatanan mo jagan pretso manto ang may pupot pa nga wa ko banata nga tubo. Pananggit. 23 siya baligya. Ala sa mama, please. Ale, bye. Please, ale sa mama. Please. Alas 3 naman guro.